The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Good day everyone sa atong mga subscribers, fellow believers. Ano na sab kita sa atong pagpadayon sa atong gibiyaan nga hilisgutan doktrina bahin sa developing divine viewpoint. Okay? So, dito maglangan atong gipanginaot nga ikaw magtutuo nakaandam na si mong kaugalingon sa di pa kita magtuon sa pulong sa Dios. Ang panalang kanimo dili magtutuo tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Okay? Karon kagahapon o sa miyaging atong session, atong isgutan katong duha ka spiritual skills, ang doktrina sa Biblia o ang pagpapuno ka nato sa Espiritu Santo. So these are the two spiritual skills, Bible doctrine and filling of the Holy Spirit. O ako kang ipangutana nga kanus aman ang usa ka butang, bisag unsang butang kanus kining butang nga mahimong bililhon alang kanimo. When can a thing become something of value to you? Ug ang tubag mao nga when that thing is so necessary, labihan sa pagka bililhon o pagkaminungdanon sa imong kinabuhi nga kunwa ka na ang imong kinabuhi hungaw ug di ka na makakinabuhi sa imong spiritual ng panginabuhi. So the answer is, sa in English, when kining butang, when that thing is so necessary and so indispensable to you, so much so that without it, you would think you cannot live without it. So, ubusa, ang pulong sa Diyos should and must be indispensable sa kinabuhi sa matag magtutuo, should and must be valuable and so necessary. So much so that without it, without Bible doctrine, kitang mga magtutuo cannot live our spiritual life without it. So mo na nga itong huna-hunaon sa masubsob. Okay? Think and ponder on that. Now, adto ta sa Colosas 3:17. May the word of Christ dwell richly in your hearts in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. Now, hinumduman na to nga ang paagi sa Kristohanong pagkinabuhi, the Christian way of life, usa ka dili kasagaran o kini espirituhanong paagi sa pagkinabuhi. Ug mao nga kini nanginahanglan usab sa espirituhanon nga paagi sa pagkinabuhi. So, dunay tulo ka mando who desires to live the Christian life. Kini alang ka nato mga magtutuo. Tulo ka mga mando. Nag-una niini, pagka maawaton kang Kristo, magmaawaton ka ni Kristo. Ikadua, imitate Christ. Number 2, ang kuna o batuni ang una-una ni Kristo. Have the mind of Christ. Ug ang ikatulo, in everything we do,
sa pulong ba o sa buhat ba, do it as unto the Lord, in the name of the Lord Jesus. Ingon nga mga magtotoo, kita we are supposed to make 1 John 1:9 and Psalm 32:5 second nature na sa atong kinabuhi. Also, kinahanglan itong inumduman nga ang rebound dili ni lisensya sa pagpakasala, lisensya ni sa pag-alagad sa Dios. Did you remember that? That rebound or confession is not a license to sin. It is a license to serve God. 2 Corinthians 5:10, for we must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in his body, according to that he hath done, whether it be good or bad. Romans 14:12. So then, every one of us shall give account of himself to God. Magatag kitag husay. Matag usa ka nato. Na dungog ba to nimo? Everyone, matag usa ka nato, muhatag og husay siyang kaugalingon ngadto sa Dios. Roma 14:12. Muna akong gibalik-balik na aron din na nimo makalimtan. Og diha usab sa John 17:25. Nagkanayon kini, O righteous Father, the world hath not known thee, but I have known thee. And these have known that thou hast sent me. Now, diha usab sa Pilipos 2:9 ngadto sa 11 adto sa bersikulo 9, wherefore God also hath highly exalted him and given him a name which is above every name. Verse 10, that at the name of Jesus every knee should bow, of things in heaven and things in earth and things under the earth. Verse 11, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Now, ang plano sa Dios, grasya. Gusto? Ang grasya, mao ang plano sa Dios. So you can, play of words ka na. God's plan is grace, and grace is the plan of God. Kunya, ayaw po kalimti katong Kolosas 3:17 nga nagkanayon, whatever ye do in word or in deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father through Him. Now, dito sa Old Testament, sa Isaias, ang pulong sa Diyos nagkanayon nga, that those who wait on the Lord, etc., shall renew their strength. Meaning, i-recharge yung kaugalingon. Wait. Ang wait diha, what does that mean? Kanang paghulat. This means that we are waiting on the Lord for something fantastic. Ang grasya sa Diyos. Salmo 25:3, yea, let none that wait on thee be ashamed. Let them be ashamed which transgress without cause. Colossians 3:17, whatever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks through Him to God the Father. Kining whatever, sa Grigong pulong is pas, P-A-S, pas, nagahulugan og tanan. Okay? Ang tanan. Kining all din ni singular. O our spiritual life, kini. Now, tiwan ni katong all. In the name of the Lord Jesus, giving thanks through Him to God the Father. Kanang all diha is plural.
Now, anto ta sa 2 Corinto 5:10. For we must appear, nabalik na po, we must appear before the judgment seat of Christ, so that each one may be recompensed for his deeds in the body, according to what he has done, whether good or bad. Now, kining good in his kanang divine good. Okay? Unsa to definition to his divine good? Anything and everything a believer does inside the operational divine sphere, inside the protocol plan of God, that is divine good. Ang bad dining mong bersikulo nagpasabot kini og human good works. Unsay definition sa human good works? Anything and everything a believer does outside of the plan of God. Okay? So, mo nang pasabot. Balik na buta sa Roma 14:12. So then, each one of us will give an account of himself to God. Na, muhatag kitag husay ngadto sa Dios. John 17:25-26. O righteous Father, although the world has not known you, yet I have known you. And these have known that you sent me. Kining these din are the disciples. And I have made your name known to them, and I will make it known, so that the love with which you loved me may be in them, and I in them. Now, Philippians 2:9-11. For this reason also, God highly exalted him and bestowed on him, kining him is the Lord Jesus Christ, and bestowed on him the name which is above every name, so that at the name of Jesus every knee will bow, of those who are in heaven and on earth and under the earth, and every tongue will confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Kaya ito'y padayon ni ugma o ayaw sipyat sa pagsunod ni ini. Amahan namong langit nun salamat ni ining grasya nga mong gipaymuslan, bali kami sa among paggamit ni ini sa mga daladang panginabuhi, dada kami pagbalik ugma din Salamat ni ining among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan mong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.